Karong adlaw dol mo na niyang sinugdanan nga hinahinayan tanan ni limpyo ang yuta nga gihatag sa amo. Sayang manggod kung pasagdan lang siya paspas kayo motubo ang mga sagbot. Mas paspas pa sila sa among mga gipang tanom. Bati dol, wala pa man kasidlak ang adlaw. Unya, wala pud tay lakaw. Muadtos ako dito sa yuta nga gihatag sa amo kay ako tong kumustahon. Lantawon nako kung unsa na bay plastada. Kay sukad atong pagbiya nako didto. Medyo ubay-ubay na gito nga mga sagbot ang mga nanubo. Nakuan-kuan man hinuon to gamay pero dili pa gito igo kay paspas yung kayo manubo ang mga sagbot. Kauban ang akong motor nga si Bati dol nagdala lang kog pala para gamiton nako didto sa pagpanghinlo. Unya, kay wala naman din ni tubil akong motor, nagpatubil sa ako diri sa LMJS gas station nga akong ginadyutihan pud usahay kung wala sila papa og angkol. Pagkauman ni diretso na dayon ko kay murag hapit na gid mo sidlak ang adlaw. Ang gulang nako ani nga adlaw nakoy mahuman nya madaog nako ang akong pagkatapulan. Gakabantayan magud akong kaugalingon pila na kaadlaw nga medyo luya gid nya dili na kayo ko ingon nga inana ka productive. Wala na dayon ako gilaw si Batidol kay langanin gyud kayo ang dalan. Pila na mud kaadlaw halos gawlan gyud kada hapon diri sa amoa. Dili bago sa amoa mahimog yung lapok ang among agyanan. Pero bintaha na gamay kay na may gaagi-agi diri nga bakho. Ilan ang gipangkanalan gamay para mahulog ang mga tubig nga magtapok diri sa dalan. Dili pa gid ingon nga inana na gid kanindot ang dalan diri pero at least nagarang-arang na gid siya. Unya sa akong pagbaklay-baklay nakita man ako nga nasampungan tong mga kanal nga ilahang gibuhat para prevensyon na lang para dili magkatapok ang mga tubig inig magulan dinhi. Gipangkuha na nako ang mga yuta nga mga nag-ali. Dili ra mo pud siya ingon nga kapoy kayo kuhaon kay gamay ra man pud na nakasapong. Pero kung wala siguro ni nila nakuhaan, murag hago-ago gid ang atong buhaton diri dol kay murag itag magkalot og atabay sa kalahom aning mga yuta nga nakatambak. Human sa pinakauna nga nasapong dito sa unahan at banggid sa yuta nga gihatag sa amo na may kanal gihapon nga gibuhat niya nasampungan man gihapon. Labaw na gid nga pagkakuan nako ang nasapong kay atbang review kay diri sa amoa. Aron dili pud maglisod pohon ang motor ug musaka dinhi. Kay kung basa man gud gikan ang ligid niya pasaka nako, medyo naagid siya pagkadigyas. Humagkuha sa mga yuta nga nakabara sa kanal. Laos na dayon ko diri sa among gamay nga garden. Nakita nako nga buhit na tong mga talong nga among gitransplant. Nindot na pud og tubo ang kamatis, ang gabi ug ang tanglad. Unya mintras dili pa kayo init ang sidlak sa adlaw. Gihinahinaya na nakog pala tong mga dagko kayo nga mga sagbot. Sada ra pud kayo pampalahon ning mga sagbot karon kay sige ra magugulan, humok ra kayo. Kay init naman kayo dito sa pinakauna na akong gipalahan ni balin ko diri sa nailandong gamay. May gani dagko na ning lubi sa tubangan. Dako kayog tabang kay makapasilong-silong pud ta ginagmay. Kay kung wala ning mga lubi dali ra gyud kay taluyahan. Plano nako sayo-sayo pag yung kumuanhi diri para dili pag yung kita maabtan og init. Aron mahuman pud nako dito dapit sa una na akong gipalahan. Kay tagaod ug musaka na ang adlaw mahuman na ta dito sa mainitan nga part. Unya kung nanay init makapasilong na pud ta diri ilalom sa lubi dapit. Mao na akong gusto nga mga pangbuhaton karon dol hinaynayan lang sa nako og hinlo diri. Balag maabtan tag pila ka adlaw og nilimpyo diri. Ang importante natay ginabuhat. Lisod man gud ning sige ra tag pundo sa balay, sige ra tag ampo sa Ginoo nga ihatag niya ang atong gusto. Pero wala tay ginabuhat nga aksyon murag dili man pud na siya sakto. Gamay-gamay ra gid akong agi karon dol mga upat ra siguro ni kaplat ang akong nahinluan. Pero at least man lang natay nabuhat karong adlaw. Dili ta ni undangan nga area to dili ni siya mahinluan tanan. Padayon na ta dol kung bati ra gid ta pirmi.